Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa babot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyapon yung boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy pa dayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Sabado o gapit sa 18 na. Buwan karon mga kaigalaan sa Hulyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Big time oil price hike mapaabot sa mga motorista sa sunod nga semana. Straight to the Inaot point. ponta mga sukid tig paminaw no o ato ni mahigalang uy unsa man ni big time oil price hike man ato ni hatagag pagtagad mga kahigalaan na unsa na ning kalakiharon ang ato ini mga higala nga pagpadayon pagmonitor no sa mga panghitabo mga kahigalaan dito sa Middle East. May labot mga higala ni ining problema dito kay matag higayon mahigalang motandog dito mga kahigalaan apektado ta ni ining presyo mga higala sa gas dinhi sa ato. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, Sandigan Bayan ni basura sa kasong graft, batok ni kanhi Cebu City Mayor Mike Rama. Straight to the Ang point. kaso may kalabutan sa pag-award sa syudad o kontrata ngadto sa tulo ka mga pribadong kumpanya. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, bilyones pesos nga pundo sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Subo, wa magamit matod sa Commission on Audit kon kuwa. Straight to the point. Nagpasabot kini og kalangan paghatod sa importanteng infrastructure og socio-economic program sa dakbayan. Straight to the point. Samtang sa kauluhan mahigala og ubang bahin sa nasod, Department of Foreign Affairs niduso na og protesta batok sa pagpost sa China sa kining China Daily og AI generated video nga naghulagway sa mga Pilipino nga monkeys or unggoy. Straight to the point. Nidimanda usab kini nga tangtangon sa labing dali nga panahon ang maong video. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, ombudsman ni pa-review na sa na-dismiss nga kaso, may kalabutan sa gitukod nga pasilidad sa atol sa pag-host sa Pilipinas sa 2019 ASEAN 2019 SEA Games, Straight to the point. Southeast Asian Games. Straight to Mo the ni point. mga higala ang pag-review na sa ombudsman. Uban mga kagalaan si Matibag sa NBI, Melvin Matibag miingon, imbestigahon mga higala kining SEA Games. Ang ombudsman karon ni mando na mahigala nga imbestigahon og reviewhon gyud. Straight to the point. O mao ni mahigalang mi manifest mga kagalaan si Alan Peter Cayetano kado siya mo'y target mga higala nining lain karon nga move sa NBI o sa ombudsman mga kagalaan. Straight to the Kaya point. evaluate mahigala pag pasaka og kaso mga kagalaan sa NBI ngadto na mahigala sa ombudsman medyo dali man mahigalang magkasinabot ra ni sa Melvin na Matibag og si Buying Rimulya medyo madali ra ni mga sukid tig paminaw mo nang niingon sa Cayetano muragi usa-usa nami tagatarig pagtagadon mga kahigalaan ang posibilidad mga higala kung ma-evaluate kini maong kaso mapasaka ni maong kaso o ipasaka na sa mahigalang kasong plunder laing mabutang sa presuhan mahigala si Alan Peter Cayetano. Straight to the point. So ginukdanay mga higala taman sa ginhawa ang sa flood control project mahigala wa na gikalimta na. Straight to the Pero point. kadtong kontra mga sukid tig paminaw ala gukod taman sa ginhawa. Straight Mo to na the ingon si point. Alan Peter Cayetano murag usa-usa na may karon. So mga priso na mga kagalaan kining mga senador nga mga higala sa minority bloc. Murag mosunod ani mga kagalaan delikado si Alan Peter Cayetano. Labi na mga kagalaan nga siya maoy grabe sad nga moda og pangutana diha mga kagalaan sa impeachment court. Straight to the point. Kumawa si Cayetano diha mga higala medyo maibanan gyud. I don't know si Pia mga higala og mo attack ba gyud mga kagalag mga pangutana ngadto sa mga witnesses mga sukid tig paminaw. Sa bisan asa nga habig sa mga witnesses. Kay usahay magod mahigala og pangutana sa isig ka abogado, isig ka depensa magod kung kanus ang objection
But kung senator judges na mangutana, mas klaro man indekin. Ano mas klaro, di man pwedeng objekan. Ha? Straight to the Ang point. senator judge, mo na nga makabuylo sila pangutana, pero gilimitihan lang sila og 2 minutes ang matag-usa. Straight to the At point. natagag pagtagad sa karon nga buntaga sa atong pagbanuban ining atong tulumanon inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang Senador Ruben Padilla ni baliwa lang sa sumon sa ombudsman. Pagtubag sa reklamo bato kaniya, may kalabutan sa giingong pagtabang niini ni Senador Ronald Bato de la Rosa pag-iskapo gikan sa Senado. Straight to the point. Sinitagag pagtagad no buntaga mga kagalaan sa banuban usab dining atong tulumanon inyong nga tulumanon. Straight to the Ug point. samtang ang atong pagbadayon sa isyu may labot sa impeachment mga sukid tigpaminaw, ang betrayal of public trust ni Sara Duterte. Murag ilan na ning biyaan ning dapita mga higalang Article 4 mo lahos na sila ngadto sa laing mga articles. Kaya ang katapusang witness may higala si Matibag naman lang Straight to the point. sa Article 4. Mo ning ilang mahigalang unang gisalang tulura ka mga witnesses ang ilang mapresentar. So inay napo ka mga witnesses or 11 ka mga witnesses giwithdraw naman nila mahigala tong uban. Tulo ra gyud ka mga witnesses ni tanan kadto mga kagalan si Kalilong, gisundan mahigala ni Attorney Lutok o mosunod mahigala ini si Attorney Melvin Matibag. Tulo ra ka mga witnesses. Ang pangutana niyan tulo ka mga witnesses na ila ba mahigalang na establisar ang ilang kaso under Article 4. Straight to the point. Katarig pagtagad mahigala nya unsa man betrayal of public trust mga higala ang sayon nga pagsabot sa katawhan moingon dunay betrayal of public trust mga sukid tigpaminaw si Sara Duterte. Siya may kinatas-an og net trust rating hinuon sa mga Pilipino dahil sa mga opisyal. Net satisfaction rating, net trust rating, pinakataas mahigala si Sara Duterte unya ilang pasinginlan og betrayal of public trust. Dili ba balikwaot paminaon mahigala sa mga ordinaryong Pilipino? Straight to the point. Ang mga ordinaryong Pilipino baki? Dili ba balikwaot ang paminaon mga sukid tig paminaw? Pero sige lang, ato lang sundan mahigala basig na napas laing ebidensya ngadto sa lain pa mahigala nga mga articles of impeachment. Straight to Kay the diri point. mga higala sa Article 4 medyo alanganin gyud mga sukid tig paminaw. Straight to the In point. fact, ilan ang ipang-withdraw mahigala ang ilang mga testigo dili na nila idayon o presentar mga kahigalaan. Straight to the Ato point. ning tagag-pagtagad mahigala kay atong i-evaluate ang matag kaso unsa may i-testify na pud aning matibag dito sa impeachment court. Straight to the Mo point. ni dakong pangutana ron ha. Kay katong unas kalilong mga higala atong i-evaluate mga sukid tig paminaw no personal knowledge. Iyan ang gi-admit mga kahigalaan. Si Lutok sad mahigalan no personal knowledge. I believe lang tong iya. I believe nag-hire og assassin pero wa say personal knowledge. Unsa may isulting matibag kaani mga sukid tig paminaw. Atari pagtagad rumutaga sa atong pabanuban usab dining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the Kini point. uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Number 1 sa balita. Number 1. Andam na ba mo?